Sa mga anak nga mga badlungon, mga pasaway-saway, kusog mo sukol, sa ginikanan, kusog mo tubag, paminaw mo sa tambag. Kaya walay ginikanan mo tambag o ikadaot sa anak. Kamo diha aron kamo panultulan, maayo inyo ang dagan sa kinabuhi. O dili mo mapakya sa inyo ang mga plano og tumong sa kinabuhi. Paminaw mo, panggaa inyong ginikanan, higugmaa sila at imana. Kay aron, kung kamo nasab magka-problema, sa ilaha ragyapon mo mapunta, sa ilaha ragyapon mo muduol. Kay kung barkada mo muduol, dili tanan mo hatag og tambag nga ikaayo kaninyo. Paminaw mo kay wa gini sagol bot-bot tinuod gini. Sumo na to. Pagbag-o na mo og duol mo sa Ginoo.